kining bahandi sa kalibutan dili gid ni makatagbaw, mangandoy pagid ta og lain pang mga butang bisan pag maangko nato ang tanan nga bahandi sa kalibutan og tanang gahom sa kalibutan, ang tanang nindot sa kalibutan, di kita matagbaw, nanginahanglan kita lain nga mas nindot pa. Nga ang atong gitanaw mao ang langit. Gilingya imong tupad na tagbaw kas imong kinabuhi ron. Kamong mga asawa, tagbaw ra mo nga mo na inyong bana. Wala mo magsigig yaw-yaw. Kamong mga bana, tagbaw ra mo nga mo na inyong asawa. Kamong mga way bana, tagbaw ra mong mo na ginay inyong kinabuhi. Tagbaw ra mo anang inyong naong. O sige pag yun mo gritoke. Na di makatagbaw ang kalibutan. Mo na din nakita na sa usa ka tawo nga dato kayo, miluhod gid siya sa atubangan ni Hesus. Kay nakita man niya nga si Hesus way bahandi, pero mura mag-relax kayo. Si Hesus ug ang iyang mga tinun-an way balay, pero malipayon man kayo, relax man. Motong nidagan siya, niluhod siya, niingon siya, maayong magtutudlo unsa may akong buhaton aron maangkon ako ang bahandi sa langit. Ang gusto sad ni Hesus, ingon siya, sayon ra ba na biyain ning tanan nga nias kalibutan, kay dili pwede sagolon ang bahandi sa kalibutan, isagol nimo sa bahandi sa langit. Di pwede. Biyai ginang pangkalibutan, maangko nimo ang langit nung bahandi. Magsigi ganitag higugma aning mga butang sa kalibutan, labi na ng kwarta, dungog, gahom sa kalibutan, di kita kasinati og langit nung kalipay. Laing lingi sa imong tupad, inaandam na kang mubiya. Andam kang mubiya. Di na magani hapit matog kay sige gyud pangwartab, sige gyud. Di na magani hapit mo pahuway kay bulag gyud, trabaho gyud, tigom gyud, misa gyud, dupa-dupay. Kulikta gyud. Bisa gisumawan lab, misa gyud. Depende. Kaya ang mga santos sama sa mga apostoles, sama sa mga munghi, mga mungha, apil na ni San Vicente Ferrer, nagsige magito silang trabaho, adlaw o gabi, trabaho gid sila. Pero wa gyud sila mangandoy pagtigom og kwarta. Ang ila ra jong gipangandoy ang kaluwasan sa kalag, ilang kalag o kalag sa ilang isig katao. Muna ang kwarta di ay makaluwas basta ipanghatag nato ngadtos mga kabus. Muna ang gitudlo ni Kristo dire, ibaligya tong tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabus. Maunay makapalangit, maunay tinubdan sa kalipay. Muna sila Saint Francis of Assisi, Mother Teresa of Calcutta, sila San Roque, ug uban pang mga santos, nagsigig himo ani, literally, ilaging gibiyaan ang tanan. Nya, nalipay sila, ambot lang. Ay, nagdungan tagkatao nila, basta gibutang sila nga murag santo. Murag santo, gideklarar sila nga santos, modelo sa atong simbahan. Kay naa may history sa ilang kinabuhi. Ilhan man animong taong malipayon, kay nga naman maghatag sila kalipay ngadto sa uban. Kani man kung kalipay nato nga naa sa atong kasing-kasing, di gina tuyoon mo takod gina sa uban. Kung ang nasa sa imong kasing-kasing, ang imong pagkaratulon, ang imong
pagka kaning kasubo, ang imong kahingawa, kahadlok, mutakod sa na ngadto sa imong isig katawo. Di ginatuyoon, automatic na. Di ka mo maginikanan din kinsay mo ingon ninyo nga ang akong mga anak malipayon kaayo basta na ako kuyog nila. Sa kamot. May usang ni isa. Congratulations kay kasagaran gid ninyo. Kasagaran nato mga leader. Wow, mag-uol ang atong mga ako mga anak kani mga to dinhi mga staff, mga lektor, sakristan, inana sad. Naambot di ba na sila mag-uol igsoon nako sa Kristi? Hala, father na sad. Goal mo dili. Na pasabot doon na pa'y kuwang. Unsaon man ni nato, matod pa diri sa atong unang pagbasa, kining mga pag-antos nga ato karong nasinati, ato ning dawaton, kay ang bungas pag-antos mao ang kalipay. Makadawat tag kalipay nga langitnon, basta mo antos ta. Tanang nahimo na nakong kanang ipanudlo kanang AAA, ampo, alagad, antos. Importante kayo mahibaw ta ani. Ako mag-antos man gyud ko kanang magtan-aw ko sa mga tao nga suod nako, nya mulikay nako. Ako mga pag-umangkon, ako mga igsuon, mga kuan, mura bang mahiubos nako ba? Unsa na sila? Nya mulikay. Sakit ba ya? Mulibak nga ako mga parishioners nga porti na kong paningkamot untag tinarong nya libak ko na hinuon ko. Sakit ba ya? Makahilak ba ako anak sahay? Kamo ba diri sa akong side? Sakit man gani o sikog baligyag slat nya wa kayoy mo palit. Sakit Pero ako ginang i-resolve inig higda na ko kagabi hasta ing mata na ko ikabuntag. Tubangan sa Ginoo moingon jud ko, okay ra gyud Lord, this cannot change my love for them. Ana maluag dayon kawantay mo ana testingin ninyo kana magyaw-yaw mo sa inyong mga bana kamo mga asawa nya human mupiyong ka sa imong mata nya moingon dayon ka antosonon gid nako Lord, di na gid nako undangan dawaton gid nakong panuwayng dako ana di ba maluag dayon na imong bation. Nigsunod yung kita, ganahan na sad kamugakos niya. Di tinood. Wag yun ay. Wala lagi na mahitabo. Ingon man ko diri si Kuan, San Pedro. Unsa may yang giingon diri nga magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya sa bag-ong kinabuhi pinaagis pagkabanhaw kang Hesukristo. Nya ingon dayon siya diri ang iyang pagkabanhaw maoy naghatag natog dili matarog nga paglaom ug panulundon nga dili madunot ni mahugaw ni mahanaw. Unsa man tong iyang pagkabanhaw? Ang iyang pagkabanhaw tungod tos iyang kasakit o kamatayon. Nasinati niya ang maong ligon kayong kalipay tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa cross. Nya, matod pa niya, tungod niini, paglipay ka mo bisan tuod sa pagkakaron, kinahanglan magsubok ka mo sa mubong panahon tungod sa daghan ninyong mga alantosonon. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo kay bisan gani kuno ang bulawan sulayan man sa kayo. Bulawan ba? Sulayan ginas kayo para mo gawas gid ang iyang pagkabulawan. Kani pa ba kunong pagtuo nato nga labaw pas bulawan? Ang bulawan lumalabay, ang atong pagtuo mo sangko gina ngadto sa langit. Muna nindot kaayo ang atong tubag sa Salmo. Niingon diri ang Ginoo, mahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ug unsa may kasabutan sa Ginoo,
ang moantos kuyog kanako, malipay sad kuyog kanako. Ang mamatay kuyog nako, mabanhaw sad kuyog nako. Ang mupalit og slat samtoy saad. Kung paras kumbinto, makadawat og San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. SBF dag. Og mupalit mo og slat paras kapilinya, unsa may say madawat? Mother Mary's Healing and Deliverance. Salamat nga nanay ni palit nato gapadayon og increase ang atong halin. Ang atong SBF dag nahalina na tag 22,693 ka slots, na apay 37,307 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya ang atong 16 slot challenge nga tag 8,000, niabot na sad og 35 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Pakpaka nato ang namalit niini. Praise the Lord. Salamat. Nga hinay-hinay lang, no? Ang ato sang MMHD, Mother Mary's Healing and Deliverance, para ni sa atong Kapilinya de Fatima, part 2 nga project. Halina na sa tag 717, na apay 5,283 ka slots nga available, tag 1,000 pesos per slot. Moning niingon ko kaning nindot unta kon kitang tanan nga nagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria, mamalit gitag usa ka slot karong buwana, hapit naman ni matapos ang buwan sa Mayo, the month of Mama Mary. Atong palitan siya usa ka slot, labi na gid tong kamong nakapalit sa niagi nga mga katong una natong pagtigom og kwarta para itukod sa atong Kapilinya de Fatima. Kamong wapa kapalit karon, pamalit mo usa lang ka slot, mahuman dayon ning atong gibaligya nga slot. Nya ato ning butangag pag-antos. Ako antos kog sigig announce, antos akog palit, kamusad antosad mo paminaw, antosag palit. Unsa may bugtian tagaan dayon ta sa dili mahugaw, dili mahanaw nga kalipay. Kuwang kayo ang kalibutan niini karon, kay ang kalibutan sigig pangitag kwarta, sigig pangitag gahom, sigig pangita anang beauty, pleasure, gikapoy na lang tag pangita, wa gyud ta matagbaw. Usa ra gyud teknik diha, maghinatagay ta sa ngalan sa Ginoo, maghigugmaay ta sa ngalan sa Ginoo, dili mag-away, magpasayloay. Mao nay kalipay ang tinud-anay. Kung muhunong nas gubat ang Russia ug ang Ukraine, muhunong sa nang Hamas unsa pa nang uban diha, Israel sa ilang gubat ug ang ubang mga nasod nga naggubat, muhunong na tanin sige natog away political, sa economic siging away, dinhi simbahan siging away, muhunong tana, maghigugmaay ta, maginantusay sa usag-usa, pagkanindo tapuyas kalibutan, no? Sige, tapusang lingi sa imong tupad. Ingna aron malipay ko, ingna aron malipay ko, paantusa ko kanunay. Ingna aron malipay ko, paantusa ko kanunay. Mao na siya. Nindot no. Imbes kami ko, ay kung paantusa aron malipay ko. Ingno nimo imong bana, aron malipay ko dong, paantusa ko kanunay. Ingon din na imong bana, sana all. Di ba? Na siya. Nindog na ta.